Nada mo hamoy ha. Hamoy pa moy. Hamoy ba? Hamoy ko. Anada na mo hamoy ba? Hamuyan lagi. Lutokan ko kuyor. Mako day. Anada. Mag-vlogger 'yon. Ana kaya mo hamoy. Tila pa mor. Nada mo nila rin mana. Lami. Kasama mo mga sulti sa imong ice cream. Amazing. Lami? Lami kayo. Anak kayo siya mo dala og hamoy. Maputo paminta. Uy, nagtura oh. Lami? So karon pag si Bayor magbuang na himo lang tang vlogger. Lami ba? Hawa na yun. Ang bilis niyang tumila. Ubus lahat. Karon sa may mong masulti. Lami. Lami. Pahiri ka na ba gagatas pa. Ayo. Yeah, you can do. Mag-exam na karon. Pod. Si Bayor. Oh, na. Wow. So karon magkuha tag payong kay init. So karon magkuha tag payong kay init. Ay buhig ko ta. Sakto. Kay gani. Buhig ko. So karon kay si Mayor nisa ka poste. Nya. Kay Abi ni Jaog na ay lobe. Oh, nya. Si Mayor nisa ka poste kay Abi ni Jaog na ay lobe. Oh, nya. Si Mayor. Ano? Anak ni Don Carlos. Agayon. Kinsa guron o kailaron man. Nilong gusto mo. Sana sila. Oh, lagi. Si Mayor, anak ni Don Carlos. Sige pa. Si Mayor, anak ni Don Carlos. Si Mayor, ni Saka Ugusti, kay Abi ni Jack na ay lubi. Padong nami sa Can-R karon mga koys. Padong ko mi magklase mga koys. Unsa may imong masulti koys? Oh, karon unsa may imong masulti? Gauna man karon. Sa imong masulti koys. Unsa may masulti mo diha sa mga tawo na to nagasaka-saka. Suposte. Kato kataro din, mura mo matay kwang. Tikwan kay na ko na hino man ayor. Nagong mga tao rin katrabaho nagang mga tao. Mayor. Nagisi na laban. Hindi manggod diyan lubot akong gisipa iyang bag manggod. Daragang truck. Abuak. Against the light man. Oh, sige. Nya, sa pa. Compose ako yun. Sige, kaya di pa mo full storage ba? Ni Don Carlos. Di pa mo full storage ba? Si Mayor, anak ni Don Carlos. Oh, nya. Doon kayo, kaya pagkasagdo. Oh, nya. Yung bayo, nagkako. Muna palibot sa mong Vlogger, dito ka, kamera. Pag
nagtanaw na kuyog. Ako magkatanaw mo, magkanana ako ng kamot ha. Nagtanaw na mo, magkanana na. Turagamo. Naglisa gahan ka bumunsa. Dong naman ko di ko masugwa sa mua. Ngita gre. Bayon. Kay maga butong mga kauban oh.